Matats. Ato nang adtuon ng bangka kay naa do ni marang nga karga na sobra 200 kilos. So atong adtuon kay giputol-putol daw na kay di masigo og dili putlon. So ang nitabo ilang giputol-putol para masulod anang isbakan o kanang bangkaa. So ato nang adtuon kung unsa ka tinuod, no? Kay minga pa man tao, pa man tay habwa, kay sayo pa kayo Matats. Ngit-ngit pang kalibutan. Matats, kita na bumugmara nga 200 kilos. Dara Matats, pitinda ko Gipotol na Matats, kadili madaog. 200 sobra ang kilo niya. Partial pala na Matats. Na. Potol ha? Napila ka tao mo tabangan ni Matats. Na. Ang katunga pa lang ni Matats. Morning marang ha. Ang katunga, tuwa pa sa isbakan. Medyo hanap-hanap tong kamera Matats kay nabasa mo ko ni. Na. Nabulasot. Nabulasot ang Matats. Na. Pitinda ko ang Matats, nabunog na ko pinutol. Kalahati pa lang yan ha. Katunga pa lang ng isakwat ha. Kalahati pa lang yan. Katunga na, wala pa. Katunga sa bunga mo. Kalahati. Giunsa ka na pagkuha Matats? Ang katunga ka nila kay Nunoy, surrenders Nunoy. Kaya tapon. Wala na babunggan. Mga libor, enjoy kayo mga libor. Kaya tagsara ta kita mangingan ng mga isda. Kalahati pa lang hinuhuli namin. Kalahati na pastangat. Bukas, yung kalahati naman. Di ko nung tanigam. Kalahati pa lang yung nahuli namin ha. Wala pa yung ikog. Gusto na. Ang hula, wala pa. 200 ang partial, pataas. Kalahati pa lang yan. Bisag do ka buktaw sa kwata tumatas, di jud kadaog. Iunsa ka to pagkuha to. Dali man mo kadako ato. Equivalent po to sa 5 kabuk bariles. Sa tag 50 ang bariles. Mga 5 pud kabuk ka mga. Tuwa nag-deliver na. Ang problema ato Matas, barato na to presyo kay medyo bunog na siya. Ya dili na kay tanto gwapa yang isda kay dugay-dugay na pud sa isbakan kay layo-layo kung lugar gi kuhaan. So mahulog yung tog, nara siguro to sa mga 70 o 80 ang kilo ato. Hindi naman sa tontong gwapa, nabunog na ba? Nya, mo lang to. Thanks.